Say hi guys! Welcome to my vlog! Uy, pag-hi! Uy! Take to. Hi, Lana. Ay, busy mo, Brad? Ay, lagi ito binuang naman. Hindi, binuang, Brad. Okay, ito mo? Paman ako vitamins. Hindi pa mo. Sure? Diba? Ay! Diba? Okay, people are walking right now. The road is as you can see, guys, the road is closed, so people are walking. I'm heading to McDonald's to meet Rosemary. I need to walk. Literally walk. See, guys? Hey guys, kinan ako sa Tacloban. Nagsugod na ang Parade of Lights kay Fiesta Con sa Tacloban. As you can see, guys, kasi nakafocus. People are walking. And I need to see Rodmar. Ang daming tao. Actually, na-stranded mi nga to sa Petron, so I need to walk. Daming tao, guys. Need to walk. As you can see, guys, wala sila nito. Okay, here we go. Excuse. Uy, kapoy dito ko. Say hi! Hi! Welcome to somewhere. Tacloban. Tacloban. So na mga taga Taclobanan, guys. So karon na namin sa lugar. Where mo na sa lugar? Santo Niño Yeah, Church. Santo Niño Church. Then nagsugod na ang ilahang. No, dago kay kog. Oh, sorry. Sorry, sir. Let's move.
Nakabis ka na? Naka? Uy! Uy, di pa ta manglakaw. Uy, gikapoy na ako. Uy, manglakaw na ta. Asa man ta? Mula ka na sa... Dili, magilis ko. Taga? Ay, magilis ka? Ay, Janaya, okay ba ta? Nalala ko, Ha? ilis. Okay. Dili ko eh. Okay kayo. Let's go! Okay guys, mga ito namin. See you later. Mar! Good Mar! Muna yung balay? Oo. Ana? Mana, di ba yung sa third floor? Send mo na may gamay. Oh, gati ko na. Oh, nice house ha? Okay guys, real talk. Third wheel ko nila. Bawa sila. Para sa... Ay, bantay lang mo niya, mabutang kuya ba eh? Ha? Oh my God. Hoy, Jinara, ingon ba siya nga? Ingon ba ka nga? Magkita mo niya. Naan ba siya dito sa Tacloban? Kita mo niya? Na siya? Yeah, na siya. Oh, hi. Yeah. Kita mo niya. Layo pa ta? Yes. Malayo pa? Very. Kapoy baktas! Muto, ingon, intention ako nga. Ingon siya nga. Good luck sa baktas, kaya magkapoy good. Ha? Ha? Nag-arm mo. Uy, ako car, oh. Wow. Woo! Hi, car. Babay lang ko. Bye-bye. Naka-nice yung mga wonder, eh. Yes. Very nice. Aquaria. Aquaria. People are pushing. Oh my God. Daming tao, guys. Yeah, they're giving out of apples. People are entering. Oh my God. Ayoko na. Ito na akong simot, guys. Ano? Laban ng tano? Ano si Winston? Basta man. Basta man. Okay, kaayo! Wala na kay Tingo.